Hello guys, welcome back to my channel. Today, akong i-share ninyo ang among pagadto sa Anas Valencia Bohol kay i-surrender na ko dito ang ilang gitawag nga pampaswerte kunuhay pero dili di ito pampaswerte. Ito di ay nga ingon nga pampaswerte guys is iya da ito sa dautan. Kung kisa tong na ay mga gipamati sa ilang lawas or magpa-heal dong lang mo diri sa Anas Valencia Bohol kay tinuod jud ni kayo guys kay mismo ako naka kung ay mo kung amoy mga gipamati nga mga sakit-sakit sa inyong lawasan guys or feeling na ninyo nga naa sa inyo ha doon ang mga bad spirit doon lang mo diri nga lugar kay mo naglana ng imong palay na mga ritual nga gihimo ang Jericho Galpularyo imong gi-offer ang imong balay sa yawa. pero nadyo po ibang mga sakit guys na pero sumasa ako na bantayan dito nga daghan gid ang naayon ko guys. Kini siya nga lolo guys is pag aring niya di ganinang buntag naggamit kini siya o katong mga sungkod pero kahuman og heal niya nagbaktas na siya guys kamao na siya mura ko siya ang kabulan. That would be all for today's video guys, and I hope nga makavisit mo dito sa Anas Valencia Bohol for spiritual healing or pahil ang inyong mga sakit-sakit sa kalawasan. Thank you for watching and please don't forget to subscribe. God bless us all.